Ayo. Ayo. Ay, ma'am. Hello, ma'am. Nibalik ko. Nanay naghatod si nagtambal? Naman. Oh. May hapon di ay. Kadumdum pa kanako. Unsa gihatod diri manong? Kapalit ng bata. Oo. Walay naghatod og tambal. Aw. Ako may maghatod og tambal. Gikan gyapon ni sa amo ang kauban sa Danyo Iligan, si Ma'am Merma. Mama siya ni Councilor Ong. Kailan mo ni Councilor Ong? Okay, Ma'am. Tulong ako. Tulong ang sayo. Tao mo po na siya kayo. Nagduko-duko ka no, gwapo po na gipatong unta. Hindi na? Naman po day mo istub oh. Guba na akong i-repair para tumay pagkukuhan ba mong kakuyok-yok po kumayo. Lagi. Kanang kumusta naman na makalibang na ka? Dili gyapon? Ipa, so, Di magsigira kag lingkod ana. okay, magawas mo nga to. O makatindog ka. Naaman lagi kay tambal oh. Mga kuhan, panyawan, Itagaan ko og kuan kaning kwarta. Anong gitagaan ko og kwarta nga kuan worth 500 and gipalit na ko og panyawan. kana ba no, kay matugangan. Kuan na kabasa man siya sa ako ang post. Mama ni Councilor Ong. So gipaadto ko manggiloy-on pud kay na gud sila nga pamilya, ma'am. Ako gapangita gidan ko ana sa butika, panyawan, naaman dai na. Ni apoy katong imong giingon nga G-Detox Plus. Nara oh. So, ayun. Day, salamat ang tao niya. Kung ako ano lang po ning apilan og kuan Dulcolax. Para sa Pangkalibang man gyapon ni siya manong. Unsa may klase sa imong pag-inom ana? Imong kada gabi gyud mo inom ka? Kanang G-Detox? Sige lang inom. Kanang kana ba imo gyud na imnon permi? Ang ganing dilitop. Oh? Dili ako ning kuano kanang medyo mag bawas ko. Buhay ko ay makadaot tili. O lagi kung permihan imo kuan inom. So kung kuan ni aman po Dulcolax pod hara oh. Pare-parehara man na sila epekto pero kuan ni mas barato ning mas mahal ng Dulcolax kay 21 man ang Dulcolax tag 21 kanang G-Detox tag 1350 ang isa. So kanang kuan advice sa anak ni isulod na diri man ang advice sa anak ni mamer mga doktor mo inom lang ka ana kung kanang di baka makalibang. Then sa before ka matulog sa gabi ika-isa ra dayon pag makalibang na ka dili na pud ka mo inom kay makadaot man na magsikag inom ana. Pag di na pud ka kalibang ay na pud ka mo inom. Dayon nag-advise to siya nga magsigi kag lakaw-lakaw ba, exercise, magsigi man kaguna no, maguna-guna ba ka karon di na makaya gyud. Ano man di na Sakit mo na kung lawas, di na ko kalakaw. di na kakalakaw unsa alalayan lang ka padulong dito. Kung ayun sa mga silyas ko diya sa sagingan ako. Ini uli na po nako kamang-kamang ngunit po siya. Ikaw ra di magkamang-kamang pod. Kanang unsa di ay gid nang imong gibati sa imong tiil mo na imong haplasan sa imo sa panyawan. Kumusta man dayon kung haplasan nimo na imong tiil? Makalakaw din ka? Magsige mo kung lakaw lang ginagmay. Then kuan sige lang sudod makabalik ko na kuan magod ulan dahil nabasa gani kay ko oh. Nisugok lang gyud ko diri den.
Wala na ko kapalit og prutas. Pag mabalik ko diri dalan ta mo og prutas kay kuan sa imuha ba mas kinanglanon nimo. Dai una magkaon-kaon og kanautan. Pirmi man pud mo sudan utan no. Meron utan. Utan plus fruits. Then kuan ba lihok-lihok gyud. Pila na gani mong edad nong? 76. 76. Ikaw ma'am? Stinta. 71. 71. Parang kuhan yun. Mabot rong July. July 22. July 22. Ito na ko 76. Sura ba dayo eh? Okay ra ma'am. Unya man gaulan man wala ra gyud motuloy dinhi. Murag baga man pud inyong giko ano? Baga ra man pud inyong trapal. Kanang kuhan lang sa libo. Kusog yun. Then unsa atong ika-sulti sir? Manong kay nalooy mangiloyon gid kay na si Ma'am Irma so nagkontak siya nako nga padtuon ko sa ila kay gipapalit gid ko anang tambal. Ugma pa man unta ko mo anhi niya. Mi anhi na lang gid ko kay gakuan ba ko kinanglanon gid kaayo nimo. Salamat mo. Sultis. Kasi puka, kuhan lang ikinukuhan ako. Ha? Karoon yun ako, no? Pag-program niya ako senior. Oo. Then kung magkubra ikaw gid mo adto. Oh, sakay ko sa motor. Basta po na siya, kaya po na siya. Hindi po na sa senior citizen. Pero wala na mo kadawat atong sapno. Wala. Okay. Kaya ko ano man mo. Nalista naman mo sa senior citizen. Imong anak mag-anian ba po diri? Magdao-doaw. Kanang nakakito ka lang, di makakuha, di makaagi. Ang kanini ang niya din ang ako mga apo. Gumang. Nakuya nakisa kadto mo nagpuyo. Ahaman mo dapit maligo. So may tabay na mo dito. Na-upgrade po Unsa gani ni nga kuan address kay naman gud toy gusto pud manghatag den. Wala man nakatultol. Green Valley. Puro Green Valley tubod. Oh. Kanang Aureliana unsa mao ni? Puro Puro na sumpay. Wala naman niya nga doon po doon. oh. Muna nga rin. Dan kani mo ay Green Valley. So okay na ka ana imong tambal. Oh. Sige lang kay basig magkuan. Muhatod pa mi diri kung kinahanglanon nimo. Oh. Kanin ko na lang. Kanina po. Nalaksan niya kung gamit isa. Ano pa nakitso kong lawa na. Nalaksan FR ba. Dili ka ng paracetamol kay. Murag na yung order na. Unya na ka ana inom pag sa di pa ka matulog. Oh. Hindi na ko magdugay. Kay igor ako hatod ana. Lasa naman kita. Ha, okay ra oy. Unsa man magilungag? Isa day. Okay ra. Kape. Okay ra oy. Mo lakaw na ko ron taod-taod. Kanon na imong gikuan lungag. Nginyong sudanon. Ha? Ah. Kapalit mo kung sudan na po na. Go punta to na kay patong-patungan ana. Pero di manggod ni pwede po din yung tukuran og balay no. Sige. Hindi, kung ma-approve na sa kuhan, gobyerno sa National Road, okay na nabalayan kay sa gobyerno na po ka mag-water. Sa karon lisod pa manggod kay maanogon atong materyales nga ibutang ba. Sa sunod na lang. Ako mo nang ipuan ang kaya ako mo nang tinanong ko ning si Regulias. Naadi ay?
Naapoy bunga. Nabi, Regular ni. natanak man. Oh, Di ko takaabot No, na di yan. pa hilaw pa. Hilaw pag ko lagi. Oo, di takaabot. Hangin ba ya diri oh? Lalo. Tara ko motor oh, layo kayo. Motor ka na. Ah, Man. tara layo kayo. Layo, hindi na. Oh, kay. Di na lang pud ko magdugay. Sige de. Kay kuan. Salamat ta sa Ginoo kay naapoy nakakita pod ba. Ay, ako din ang dugangan oy. Ayaw ita. Naglain ako kuan. 100 ra pod ni akong idugang. Salamat. Man lang palit-palit pod nagkuan mga gusto ni mga lamas-lamas mga kuan. Ya, salamat kay Manong ha. Okay, aris ako. God bless you. Bye-bye. Yes.